Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Hong ni Manuela. Ang tinuod nga gugmaan na magsugod sa pagkamanakikala, Gabriel. Kana ang timan eh. Nganong dilo? Unsam day problema kung makagusto ko ni Marla. Dili ka na mahimo. Ha? Ulo, siya di mahimo. Dili mahimo nga makagusto ka sa bisan usa sa mong puyo niya ng Villa Alpamiro, Gabriel. Usa? Papan, nga naman lo? Tungod kay mao ka na ang gibawod sa akong amahan ka na ako, Gabriel. Nga kinahanglan nga ipasa na ko kanitiyo. Lo? Basta tumana lang. Tumana nga kung gisulti. Dili mahimo nga magagusto ka sa bisan kinsa nga nagpuyo niya ng filya. Bisan pag ang ilang katabang. Unsa? Lo, pasabtaw gani ko? Kung nganong gibaod na sa mga amahan mo? Basta tumana lang ang akong gisulti. Lo, kung di ko nimo sultihan sa katarungan, supakon tagi ka. Gabriel, Di ko nimo mahimong baoran sa usa ka butang nga wa ko may bawas sa inong danlo. tungod kay namatay ang akong apuhan tungod sa nagpuyo niya ng filya. Unsa? Ang ibong amahan, naghikog siya tungod sa usa sa nagpuyo anang maong filya. Ha? Pulos hikog ang namatyan sa mga lalaki sa itong kaliwat tungod sa mga tao nga nagapuyuan ng Villa Alpamiro, Gabriel. O kana ang dili ko gusto nga mahitabo diha kanimo. Lo, Di man ka na, Gabriel. Dili na mahimong mahigog sa usas nagpuyo niya ng Villa. Busa hunungan na ang pag-atiman sa karti. dili lo. Usay dili. Magduman ka magyud sa imong gusto, Gabriel. Kung tinuod na yung magisulti lo, nga naghikog ang akong apuhan o akong amahan tungod sa mga babae nga nagpuyuan ng maong vilya. Kinahanglan ako ni mahibawan kung ano. Unsa? Misteryo ka na imong giingon nga ilang kamatayon lo. Busa, kinahanglan ako ka ng sulbaro. Pero, Gabriel... Ay kabala ka lo. Gisalig na nako sa Ginoo ang tanan sa akong pagpakabuhi ng kalibutan. Gabriel... O gawas pa. Naa si Padre Tomas. Makatabang o makatambag siya nako. Kunon sa angay akong buhaton lo. Sige lo ha. Musibaon ako. Kay tabangan sa nako si Padre Tomas sa iyang pagmisa. Ay, wag yapon lamin niya akong gisuwat. Di magitingali ko makasunod sa pagkamaayo mo suwat ni Mama. Mahigda lang una ko. Ay. Ay. Huwag yapon ni lami ang akong gisuwat. Mahigda lang una ko. Kinahanglang may ideya gyud umusod sa kong utok. Doon na gyud. Oh. Uy. Unsa man ang usapa? Oh. Kampal naman deron sa simbahan. Kadugay na di ay nga wa ko makasimba.
bata pa man ko. Unsa ka kung masuri ko sa ilang simbahan din eh. Husto, musuray ko. Ninot na dahil suruyan ng ilang simbahan. Daghang nanimba. Ingon man naninda. Marla? Oh, Gabriel? Hi. Niasap ka sa simbahan? Oh, tabang-tabang ko para din eh. Ni Padre Tomas. Ah, Diyos nun kiday kaayo. Nagampo lang. O, ay ka pala ka. Kaya giapil na ka sa akong mga pag-ampo. Oh, salamat ha. Dugay na ba ka nga nagtabang-tabang sa pari? Oo, dugay na. Bata pa ko. Sa Kristan ako ining simbahan. Mao ba? Oh, dali noon. Ipaila-ila ta ka ni Padre Tomas. Oo, sige. Dali, ato tas kumbinto. May nang makatultol ka dito kay maayro ba nang manambag si Padre Tomas? Mao ba? Manang? Ay, ba si Marla? Wa man ni siyang kwarto. Uy, wadi ay tumananghid ni mo nga mo adto man kunutog simbahan. Ha? Milagro ka ng anak mo nga nakahuna-hunas pag-adto simbahan. Tuod. Pagkadugay ng panahon, may makasimba. Maayo tingali nga ibalik ninyo ang pagpanimba, maneng. Naibaw ko nga gisakitan kang mosimba. Tungod kay nagmahay kas Ginoo nga gikuha niyag sayo ang imong asawa. Pero ang tanang nahitabo sa inyong kinabuhi, mga pagsuway lang, maneng. Unya na tamagisgot ano nga simba-simba nang. Marakaw na ko. Gipatawag ko niya turne. Okay ko resulti ni Marla ha? Basig madugay ko bauli. Oo, maneng. Ninot man di ay ning simbahan din eh. Gusto ka. Mao nga ako kung ako ilingaw sa bahay. Anhigig ka din eh. Adali, manutas kumbinto. Sige. Oh, si Itom. Ha? Unsa itong? Niya ang iri nga Itom. Siya cute. Si Itom kitong mitagan paingon dito oh. Marla, pasag din lang tong imong iring. Adali, mupadayon na tas kumbinto. Ayaw. Kinala ako siya madabalik sa bahay. Ha? Kaya pasipasipadan siya sa mga tao din eh. Oh. Diha ka una ha. Marla! Marla, balik diri! Marla! Wala siya mamati na ako. Nabala ka gisa sa iyang iring itong. Hain naman itong iring. Tuara. Itom! Itom, nga nung maabot pagkatinis sa upos, ha? Uy. Itom, nagdugo lagi ng imong tiil. Naunsa man ka. Dali, be. Mamaulit na lang ta. Dali, Itom. Manang! Manang, hain ka! Manang! Oy, Ayla, naunsa ka? Manang, pagkog ikatambal sa samad, kaya kung tambalan ang tiil ni Itom. Uy, din man na ni mo makit ang ireng. Dito sa ubos. Misunod tingal ni ako sa kong paglakaw ka kanina. Manang, sige na, pagkog ikatambal sa samad. Dali. Ay, oo. Itom, ayaw paglangas ha. Tambalan na ako ang imong samad. Ay lang paglihok, ha? Di ara ang tambal, Marla. Bitagday na og agwa. Salamat, Manang. Ang baby. Itom, ayaw paglangas ha. Amin na imong samad sa TLB. Kayo gasan ta ng dugo. Ang baby, ayaw paglangas. Bubuan na ako ining hugas sa samad, ha? Di ang gapas, pahiri ng iyang tiil nga nasamad. Naana. Oh, wa na ang dugo. Uy. Unsa ka diha, Marla? Misiga man gud ng imong mata nga nagtutukan ng tiil, sire. Wa man si samad nang.
Unsa? Unsa goy way samad nga kaklaro atong labas nga dugo? Wa lagi. Tanawa, limpyo pa kay iyang tiil, way samad. Uy, diin man di ay gikan kadtong labas nga dugo. Bitaw, no? Ngano kang nagkatuko man ang tiil sa iring? Hindi na lang ko magunahon na ini, uy. Labad ang akong Husto. Ako nang isuwat. Maghimot lang kung daan og title sa kong suwaton nga sugilanon. Husto. Ang mga mata ni Itong. Nindot sa title daw. Ang mga mata ni Itong. Suspense nga sugilan na ako masuwat ini. Ang mga mata ni Itong. Okay na. Nanakay title. Ang problema na lang, saan ako pagsugod ang storyline. Gusto. Ang sugilanon sa iri nga sa ito mga kong himuon. Kundi insekikan. So sa kapayag sa daplin sa dagat. Uy, seryoso man nga nag-type si Marla. Dili na lang nako na siya to gawon. Uy, kinsa man ning nanok to? Uy, Hi, Manang. Naba si Marla, Manang? aha. Ako nag-type man na sa taas. Mau ba? Sige na lang. Mubalik lang niya ako. Kung importante ng imong tuyo ni Marla, Gabriel, ako na lang siyang sakon sa taas. Pahibawon lang nako siya nga niya ka. Sige, Manang. Magpaabot na lang ko din sa sala. Nahala, sige. Huwat ako di. Marla, may bisita ka. Naas Gabriel sa ubos. Ako na lang ning ablihan, oy. Marla! Marla! Gabriel, tabang! Si Marla! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.